Ang Umabot na mother na dalawa yung ng buhok. hilak ko guys kay mamasa kay buong nga mauli ko. Kay wa maguling nila nga mauli ko minsan. Uy laman ka na yung hilak. Wala man eh kay. Nang gamit ko na muna eh. Guys. Enak. Saya ba niya mo? Hilang ako no si kasawa ni. Ta. Sini. Ah. Tugan kay buyag kin sini. Hilang mo. Tata. Sila. Tata ni. Kay mo. Magpuli siya magpuli. Bye-bye. Puli. Trabaho na makalis. Ah, pa, apply pa? Pasar mo ka ka. Oh, gusto mo ka na? Nasa ka na? Madam Agka. Hi! Ako pa sa lubong, te. Huwag na nagkakawamuli ko. Tawag na. Tawag mo na Pudrela. Dala lang ka karne. Wah, pakai karne itu potong Dala hapon lang mo mother na yung buhok. hilak ko guys kay mamasa kay buong nga mauli ko. Kay wa maguling nila nga mauli ko minsan. Uy laman ka na yung hilak. Wala man eh kay. Nang gamit ko na muna eh. Wala na diwang lagi ka. Yung satu lagi ka. Pwes na ko kung oras nito. Hindi guys, ready minini ko rin mga lamas. Ang pamakagandahan yung mga nainikuan. Ang mga panty na nadal mo? Ang mga panty ng ipit? Kasi, Masa pa na ba nila? kasi, kasi, naliwag yung mga kutsilyo pang hain. Mga kutsilyo ng luha. Ano pinagdata kutsilyo likon? Bawal mo na sa machine. Ano, bawal din sa panungus kung dalang kutsilyo. Ay, kamili na pa ng Ay, magtama ko kutsilyo ani. Kinahanglan mo maghiwa sa karne. Dali ra. Mag-iwa ka na habo kutsilyo na. Sus na, naghabong. Tungkod, jengwel, juwan. Kristin mamarubi. Ala, ti Cristel, gipangita ka ni Aliana, oh. Nasa Aliana di, ah. Muhay ko mamarubi. Ay, ate Kristin. Nawaliwa ka mo uban. Ala, nadaot mo na yung ngipin. Daot, di siya nagkuhan. Manili ko. Nagagawin nito. Asa di mo tablet? Naguba ang marubi. Basa man. Na, nagguba lagi yung ngipin, oh. Ay, muha pa marubi. Nagguba po na, ah. Wala yung ngipin po marubin. Nya. Natalikse. Kaya laman, guys. Wala yung ngipin. Mano di ko bisag happy ko guys. Ang mas ate Kristin Nga natin na happy, full. ha? Wala. Ini lagi mo pa doon sa naong. Iya mo niyo. Pana. Sa mga mas hungry. Malis dito kami sa mga taon na. Kasi may sayang ni Dana. Asa man? Nagko lagi na. Si Esa lagi nagkuha. Nagko lagi na lang. Dahil nung na-vlog dali litse. Si Esa magbiyan. Mahal na buwan. Sinta man eh. Barato to mo at sa isinta. Sa bagay kasi ano naman ni Gula una. Ituwin ka, ha? Natumasa pa rin Gula. Ito guys, ang isang pang-ready na nila mga pang sahur guys sa nilagpad. O minudo. Para dito na lamang ko og luto. Kaya kinahanglan ko nung ugma alas 8. Mahatid yung mga sidaan.
Pero dali naman nun guys kay kuwan naman kaputahe. Upat pero daghan, dinaghan nga sudaan. Ang tagsa ka tawa. Diyan salamat kadto sa kuan guys kanang among among pag-abot dari pero gikuyawan ko. Gikuyawan ko sa gisakyan namong baan kay sa Cebu para mandaan guys kita na ko sa Cebu ay Bohol balita dari guys nga daghang kadto mga baan nga na aksidente nga kuan budget mga gis nga nisuroy dari Bohol kan laging mga kuan nga grabe kasi kadtong padagan daganiha ang ibadlong didag driver kay kapila na mi mapugmod. Yo. Na, kapila lagi nay. Arag sudan daw nanay kuanan mura mo break sa kalit ba. Sus ako so grabe nang inampo. Oh. Kami na kay inaw ba sa ban. Si Nicole kay okay ra pud kay ganahan mi sa paspas agak koy nervyos man ko. Kaya wa pa ni abot ang karni guys, kaya nag-abot sa karni, mabuto yung banatan. Kuan, hiwa. Manaw. Saan na doy? Mantika doy? Gasolina. Tubuan sa mukha ko tuba. Katong nga ni Roy. Ah, ganyan lang Roy. Ganun ba Nanas ruy dito squas? Dapat tengah naman. Nanas ruy dito? Napa? Wah, terus Roy Valencia. Hindi sa lagi ikaw ng naway. Nabril. Hindi sa ruy ko. Lagi siyang isaat. Kaya Roy. Kaya kung ba si Ruy na yung uli lang Manila na yun? Wah, nagbawas sa kape. Minsan sa kay, ang kautang sa kay kumilis. Ang gusto ko na makamatay ba? Hindo. Ako makaimpas kahit mo ipala sa Manila. Ang isang sundo. Mga tubig mo, pagpulahan mo kusuan. Ah, katong anak ka ng piran, si Kuan. Hey guys, alis ang ibutangan ng design guys kay murag design naman ni sa ating hangsudan. Marami tayong ngani ko muna. Mga siya nga. Marami pineapple. Sa duha man ni ka klase kay minudo nilagpan. Daghang kadto pwedeng lutuon guys, kanang pwedeng sweet and sour. Kanang daghang kadto pwedeng lutuon pero ganahan siguro nga kuan ra kanang dali ra lang ano. Kaya maka-atin po kasal ba? Kaya kasal ni Tiri, umaan sa Gis. Hindi kanina mag-design guys, ha? Muna ipa-apilogin na pagaling para sa bula-bula. Ay. Mama ni mo? Busy. Papaha din ako pag-umangkon na mo. Kasi may sakyan, day. Nag-commute ramang ko te. Pahatod pa ka ni... Ay, pag timo sa la. Busog ako. May... Ang busog. May kuwan di ato ko ta diha na. Magsilid sa... Dari ba? Magsilid sa sila lang. Kani? Oo. Kaya na may iha ako. Kaya lagi gimingaw ko Christian kaya wala ko. Yung exam mo ko doon. Timing yun. Last niya karon release yung exam niya. Katulad pa lang sa ko hindi pa habulon din. Kuan ko kanang eleksyon na po ka. Mawali na po dito eh. Weekend. Muli bidad John nagmagasal. Ay, kuan mo na anniversary mo tunay. Nagka-birnis. Wedding anniversary na nila. Mga kapal ba kas wedding anniversary? Aba sila? Isang oras sa pud na. Bao? Kay kuan na pud anniversary na pud si mama, mo. Oh. October 20. Ay, dungan din si nanay. Hindi mas nanay kanina. Napang siguro kuwang na natin. Dari ka na. Oo ko. Makalipay guys, saka mga ipang tanom dari guys nga luy ang dulaw guys na daghan na. Aran nang ipang butang dari na. Tuay arang tambul ka na. Andiya ag malbiri guys sa janggingan na. Kaya naghuwat palagi ko sa karni guys kay para anang i-prepare na og kanang hiwa ba. Nya na po sila talong dari daghan niya. Na nang duso na ang mga
napukuy adi ang gitanong na. Anja naanak ka limon. So hara man ang ipangbutang diha katong nagdako dari og luyang dulaw kay kuan jud na sila guys. Tambal ng luyang dulaw. Sige lang pa yung tubig dahi. Wawa naman na mo bibi. Gila man okay naman siya. Wawa naman na mo bibi. Uso magudron kay init. Ano natubo na siya? Hindi, naghutos may kay... Yung sipon ko na siya. Ano diyan na? Da, di ko na siya mapadagay kay naisipon. Pero, tail ra kahawi, dali. Ay, kinato. Di man, okay naman. Tail ra kahawi, diba? Tail niya, kahawi niya. Kapoy. Bisa mo din siya naglaag nga. Kapoy man na siya. Iyan mo yan. Sa dilaman kayo makatug na siya sa taman. Undi nagdagar naghanang pasayan. Di mo napit pasayan. Ha? Pasayan, di sa gikan to. Pinalit. Ang kalisib-lisib din taon siya, oh. Alang mo kuno kay... Natawa silang duha, guys, ah. Takbot na si Itaron. Ha? Kol, takbot na si Itaron. Mura natag nga dato. Sinso na tagagat yung picture sa oras choking. Yaw. Di ko na sila kuha na sila, guys, naglagjo ra kay kuan kanang naiubo si Florami kuno. Nalamas na tayo ito. Sinanay. Ano ko niya ito kayo. Mahadlo kumutan doon sila. Grabe labaran sa ulo magod. Di ka po nanay. Natub. Mga mo kunin na ako. Ito kung kalang muna. May saba man ang nagdapat tangkal sa manang tangkal. Hala ang baboy. Baboy. Gisakay lagi po nagmotor. Nana sila dino.